Nakairog na ang motu proprio investigation sa Commission on Human Rights Region 7 human giingong gidagit ang duha ka mga human rights advocates niadtong Enero 10. Aniya ang report. Sa press conference sa kauluhan gahapong adlaw, emosyonal sila si Dayan Gumanaw ug Arman Dayoha dihang gipakita ang video sa pagdagit kanila sa Pier 6 sa dakbayan sa Subo niadtong Enero 10. Ila gipadayag nga may mga security personnel sa pantalan niadtong higayuna apan igo lang nga nagtanaw sa hitabo. Ilang gihulagway nga insulto ang pagtratar sa kapulisan nga magpa-blatter unta nga musulti nga giingong nagtaban lang sila si Dayan ug Arman. Sa pagiginabi sa telepono, gipasabot ni Police Colonel Gerard A. Spelare, spokesperson sa CHR-7 Regional Director, nga dili ubos sa ilang buhatan ang Maritime Police diin ipablatter unta ang hitabo. Gihulagway ni Attorney Arvin Odron, Regional Director sa Commission on Human Rights, nga tataw nga abduction kun pagdagit ang gihimo sa nagpailang pulis ngadto kanila ni Dayan ug Arman. Unya katong ila kay deprive sila ng liberty without any intent of filing cases against them. So that is a case of abduction. Sa pagkakaron, gihimo na sa CHR-7 ang pagkolekta og mga ebidensya sa nagpadayon nilang imbestigasyon. Lakip sa sabpina nga ilang gipadadaan mao ang mga kopya sa CCTV nga nakuha sulod sa Pier 6. Well, ang update nato ron sa atong investigator no kay nag-prepare naman tag mga documents, mga subpoena na ato na lang follow upon kung na-send naman na siya. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Merongina, Balitang Bisdak.